Ganahan dyan si Zaga. Kuha ng yuyo. Good. Good morning guys. Nag-harvest mis among basa. Yeah. Orang nag-aaka buyag. Sana all. Thank you Lord sa grasya. Blessing. Ikas kay tasan. Ana. Ikaduhan na namang harvest guys. Kanina. Das na nga ginaka-harvest mi og pila to kabuk pa? 8, 7. Ha? 8 ko karon. Buto pila ni kabuok. Dili ko silyo gamitin. Apod. Malag nang gilubog nga bula. Lag isa gikut-kut man. Wala nga nga. Kapag guys. Napay gamay? Kut-kut na tapod. Guys, timbang sa nag 3 kilo. Tapod. Oy. Najag heart, nagkarilingin. Daming blessings. So, hindi na guys. Ano na yung mga na-harvest karong adlaw. Kahod, ikaduhan na namang harvest. Dari sa among kubasaan. So, pila na kabuok na among harvest. Damay, gipangkut-kut na mga guban. Pangkut-kut sa laga. Sida na among harvest sa among kubasaan. Pila kabuok? 2, 4, 6, 8. 10, 12, 13. Kaso arag kagaring ika-13, kut-kut naman sila ga. Sayang. Kut-kut nila. Ikaduhan na namang harvest. At primero namang na-harvest, 8 kabuok. Karon ag ikaduha, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 di ay. Grabe, so 20 na tanan. 20 kapin na daning amang na-harvest. Amang kubasaan. Salamat ka, Diyos grasya. Ada po, itong harvest ni Kuya. Ito yung kuan dito sa bayan napapod no. So napapod na yung ibang guys nga wala mag-harvest ka mga dabong pa. So sulod na pa to sila. So thank you Lord sa grasya. Papa Gabriel. Ta. Yuyo. Ba. Yuyo. Di man kita baby deh. Magbang ka day. Terus kita deh ay bebe tanaman na to. Kita deh zanimpah niya. Itu. Oh, pa ipit. Yuyo. Pa. Ipit. Pa. Terus gino korang gerak. Ba. Gerak guys. Tuh. Ba. Ngisi-ngisi si Zang Yuyo. Ba. Marah-barong kuan guys. July 25 naman ron sa ron pa. Pa. Ha? July 25 man ron. Anniversary sa tingiring og iro. Ha? Anniversary sa tingiring og iro. Yung bro. Pa, ito ba sabi dali? Wow, danday man naligo na yung among badjing gamatoy. Hop. Dan naligo kay way agas to sa among. Ano day kama? Hugma day. Ba. Mana ka ba? Mana ka man? Ba. Hindi mo kan sa na? Ba. Inyo? Ay, shoot bangan. Ba. Lipay na sa mas tadag. Ihin ba? Liwat. Ikaw pila naman ron ang taga-tuig pa? Ba ang kinsi tu nga. Enggak? Kinsi tu nga. Kuan ron namo guys, anniversary ron mas pag-Abril. 25 Miss July gikasal. Ba. Kuan na 14 years no. 14 ka tuig. 14 years naming magti-adun sa pag-Abril. Ay. Dilaan. Ba. Happy anniversaries. Happy anniversary. Uy, handa ay dali. Handa pa. Importante bas kaglawas guys no. Handa pa. Dali. Hak na. Tikimi. Humot na yung mga tikimi dari naligo. Kaya way aga sa amo. Ada di pa nag. Pista. Sa na. Pista na rin pa no. Pista na rin lungsod sa Alicia guys. Mauroy ko an. Despiras. Ugma katumanan. May desais. Ugma ang birthday pang kuya Kenken.
Timba na guys, weekend kayo. Nagkat lang dyan sa Joaquin o Santa Ana. Ganahan dyan si Zaga. Kuha ng yuyo. Gagod. Dagan, Pi, dagan! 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 Parang magkasagar rin hangin. Sagar hangin. Hangin-hangin na rin guys. Dito ba nga? Manungag man! Manungag! Manungag mang yuyo! Ah, nudulungo man. Kumat lagi sa simong naman pa. Kagandangan po, ha? Si Dalton guys, kaya mamungutos na ako ni Papa Gabri. Karena makakita na, no? Karena makakita, no? Mana mo kukunggoy, no? No. May ganito, no? May ganito, no? Ganahan man sa Bibi Dalton ni Papa Gabri. Okay. No? Mamakita mo na ko na ka, ha? Mamakita mo na ko na ka, ha? Mamakita, ha? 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 Ala? Ha? Gusto ko anong Bibi. Baik ka? Di uy! Na di uy! Hindi mo kubayot uy! Uy! Gara ah! Labi pa, palabi iki mag-ngaagon sa ninja. Snack tadi. Apang snack mo ka? Snack kay. Manzo na naman, amayatan ko sa tang anniversary. Hindi na tutuko na kinsa. Happy anniversary. Namin. Happy anniversary namin. Katawa lo Dalton ni mo. Happy anniversary namin. Kiring ugma. Happy anniversary namin. Gamikiring ugma. Nangipon. Nangipon. Naputi. Iyaw. Lagi, ha? Nangipon ako no kabe. Hala. Nangipon ka. Ngano? Ngano? Pareho tagilong baka, no? Pareho tagilong baka, no? Ha? Pareho tagilong baka? Aron be? Kung wala ko yung bukad ilong, lagi lang magbukad ng amang mga ilong pa. Kaya may ginhawa. Bukad ang ilong, no? Bukad ang ilong kita yun, no? Kiss ko, kiss ko. Kiss ko. Na bawal. Kiss ko. Bawal yun. Ito na Para mga lipas Dalton guys, basta magkita silang Gabriel. Para mga dyan hiki-hiki katawa. Ay! Nawag na na! Nawag na! Nalagi? Hala? Sorry may dyan guys, ito sa merkado, karay dyan, nanaw na itong daghan na bang mga display. Pasok palibi-ibag, yan sa mga hilak. Pumalagi na yung mukhaan ng kaming badge. Day, ito ron, day. Nagkaanig paan? Oh, grabe man din. Isnak day, doa kabukpaan. Ito ron na ito din, nakamukaan. Pa, masoroy talaga ito sa merkado, karay dyan, pa. Karoon, hapon, nagkata ito. Kaya nanata ito guys, kung sana yung mga baligja, char, murag na ipalit. Luli, ilera good, guys no? Bebe no, no! Pista na dahil sa Alicia guys. Ay, daghang mga, naglupad-lupad. Ay, daghang plug guys na. Timailhan nga na yung pista. Ay guys, na daghang baligja na rin yan. Yuki, yuki. Ay, ukay. Daghan ang mga souvenirs. Kayo kayo. Wow, nakakalablig sa tayo. Alarm na. Nago kayo, milit. Guys, dana Miss Bay, manghuam sa kog timbangan kay amang timbangan aga mong kubasa kung mong harvest ganang buntag na mahangam sa mig timbangan ka rizit kay nay nagpa-reserve og 5 ka buok. Sky ada sabi ka na motor sabi silang ka na motor wait lang si Sky nga gwapa ka ajo dili gamay oo
Bilis ate. Bilis. Nauwaw. Niwang. Niwang. Tanungin mo, be, kung anong pangalan? Dali, be, magtinagalog mo doon. Ano pangalan? Isa ko na nga ni mo. Ina, ako si Ilia. Ina. Ano pangalan? Ano pangalan mo? Be, hindi kasi siya, nakaintindi ng Bisaya. Bisaya, Tagalog. Na. Isa ko na yung mga anday. Na mauwa, mas Ilia. Kaya di man ka maog Tagalog si Ilia na. Gusto niya talaga may kalaro. Dua mo la. Dali. Anak to sang igagaw guys. Si Sky. At si Kimiyat kay mauwa uman. Gitagalog si Zaw. Umay katubag. Anong pangalan mo? Hupo man. Si Sky. Nakabuyag. Ningamay na ganito ron. Dakot to sa una. Dakot tong bata sa una guys. Uwang mas kim-kim gitagalog. Anong pangalan mo? Hingijaw man. Pastilan. Hingijaw kim-kim gitagalog. Ngam sa mi daring yuyuog. Timbangan. Kaya madyo na raman. Kung na may nagpa-reserve og 5 ka. Buo ko basa. Mutong timbangan daan. Makaibaw may pila to. Hello! Time papa. Trabaho. Trabaho? Hi mama. Yeah! Sa kong yaya dari guys ka manghangam ko timbangan. Guys, manghangam sa kong timbangan yaya das ibabaw ang kabuton. Pinanggara ba dyan ni Yuyo ni isang timbangan? Ako'y nagpalit na nila ito subay. Insa ba din mong timbangan? Kubasa! Nada kayo mga kubasa. Oo na Asa man dito no? Nado to skilid sabay. Namungan na. Oo, naka-harvest na may kuwan. Lagi kita man ko cellphone, Facebook. Kamu kubasa rin. Iwa mo kita na kubasa dato diya sa inyong dapit mo. Oo, kilid. Naka-harvest naman, may gipangutkot na lagi guban. Labong man. Gipangutkot sa ilaga. Datos gibadan to ni kay Leon. Magikuanan kay malabong gapon. Amo nalamatam na no gulay. Ara lang ibilin. Ara ra ibilin. Labaw labong na to. Apudan ko mo na pin. Tamri sa nagulay. Ang paguna. Mao lagi pud. Dana guys, aring hugman de. Timbangan. Matos ako kay manimbang ko. Kay nay na pa-reserve 5 ka buok. Pila ba na kilo? Tag 15. Dana guys, ang gigman ag timbangan. Ako'y nagpalit lang ng timbangan na dito sa ubay. Katong trabaho siya dito sa bay. Matong kuan siya papalit siya timbangan na ho. So dia. Kapag mahagman, tutong timbangan kung pan guys. Hindi pa reserve nga 5 ka buo ko basa. Salamat ka Diyos ning palit. I love you. Thank you. Dana guys, dari ay butang ya. Kaning 5 ka bukas, nagpa-reserve si Ate Dani. Kung pa mag-asa? 3.3 and half? Ala, 3 ka kilog to nga guys, ag plimiro. Nagka-adyo day ko basa apa no? Yan na, nagtimbang nas padir. Yan na guys, 3 og 1/4. 3 and 3/4. 3/4. 3 ka kilo og 1/4. Timbang lagi siya tag 3 ka kilo kapin. Distar mo to. Kari, po pare yung timbang. Yan mo distar sa magamat kan. Lagi, ang ganang tanawon kaya mang gisuwap dana. Kana pila. Pila? 3/4. 3 og 3/4 hala kuwang nalaman og kuan mo 4 ka kilo. Nagding ko basa guys. Guys, hala. Pila kana abot man ka nag 4 ka kilog tunga. Hala, grabe. 4 ka kilog tunga. Di 1/4 ka. Ha? 4 1, 2, 3. 4 gani ka kilo og 1/4. Lagi. 4 kilos and 1/4. Okay. 4 ka kilo guys. Hala, grabing laki. Dapat 4 pa na ka kilo. Kapin. Mani. Ha? Hala, grabing laki. 4 4 og 1/4 gihapon. Hala, ginukurang laki. Aman di ay ning kubasa. Salamat ka do Lord. Imong gigrasyahan na gamang kubasa. Thank you. Hala, grabe. Salamat ka Adu. Thank you. Sa nagpa-reserve na ka ate. Dana guys, yan nanay tag-ija. So mabayad na siguro nas mga 200 kapin kanang 5 ka buok. Tag 15 ra mag kilo ang mga hatag kay tos merkado tag 20 mag kilo. So okay ra. At least nana pa may pampalit og liso. Guys no. Manamig pang
timbang. Ana ay uli. Zada nag-iidad anong kubasa. Tag-ija. Namlipay pod. Si Yuyo. Nagtimbang ko guan. Timbang ko hubog. Taw, timbang ko kubasa. Kay ang ibaligya. Oh guys, madyo na laman to. Ipalit og isda 1 kilo. Yeah, Daria, salamat. Butang ko ako. Thank you, Dea. Bukaan ka kubasa. Ha? Kubasa. Ano na? Harang yatag mo. Salamat. Madyo na na, makautan ta. Utan ta ginagmay. Mana? Sila, nanaw na to. Pag insaan man ay mula udon. Hindi naman ko puno, half this. Aris ako, salamat. Yo. Thank you. Ulit na ko guys. Kaya mag-edit pa ko. Hani upload ng dadyon. Pista na dalas Alicia guys. Promingaw dalas ama kung may labot. Dito nas merkado, poblasyon. Kami sa kopra sityo raman midari. Kung may apit pista. Hana man na naglagpad yo. O naragod pa naman guys magpista min sa kayo mantaroy mga kuan. Wasalaman. Yes no. Karon na ta uwa patos. Amigo na mong kuan o patos idiboy ma disgrasya na to dani mas bailas-bailas. Ano to maglaagan dani basta ingaron pista. Oh. Hadlok kas wakwak. Nga naman. Gihadlok kas wakwak. Wala kaluoy pa po diantot. Baboy nga wakwak. Uy, Ginoo ko. Masuk kayo kan lagi mong kanot. Nahadlog ang naong. Ay, sis, naong raman di ay. Pastilan. Mag-tiktok laman ta pa. Agay. Eh. Ano ko. Wapa to madisgrasya kay boy ani to ni ron. No, sigurado mo to nila maglaag karon kay pista mas merkado. Balik yo na bingawon ta. Malipod. Bingawon jud ta to kay raman to ka siaw. Muari to das bay masira man to ko kanta. Kereg-kereg sa tingog. Karon ano pa kereg-kereg sa tingog kay to na mas minteryo. Ganhan nila bay mas minteryo guys. Ngayon may magisinggitan labay sa midi boy. Ngayon, kasi mga amigo, kaya man doon sa ira kaso. Kamong mandag to man si Lugoy. Wala siya kuha. Okay, di nga naman siya ng live. Yes, no? Yan sa maroy atang kuha sa atang anibersaryo. Sa atang... Yapon lang man matuog. Manihin sa. Mahapon sa matog. Sa kwarto. Madyo naman, nahalinan tas itong kubasa ron. Palit po ito natag. Isda 1 kilo, no? Buwad ba? Madyo na to guys. Mahalinan mi sa mong kubasa. Palit may isda 1 kilo. Taguan to? Hmm? Hindi na bilig ganarato man. Mo lagi. Tag 15 ra kilo dari guys, kaya tos merkado gani 20. Dari ama 15 ra manghatag kay amo mapunuan. Yes no. Naragod.